Dito sir, sa kuan sir. Order ni ma'am nga kuan, Ma'am Pilomena Tapaw. Sa para sa window glass ma'am. Para sa mong bitana. Mga glass ni ma'am. Isa may nag-order na. Si Pilomena Tapaw ma'am. Ako ay nag-order. Opo. Pagkakaroon wag man ko mag-order na. O nanay ni Diri nagsukod ni ma'am. Wala man. Mo kay gihatod na mo kay na mo kay naghatod tog sukodan ni. Wala ko mag-order kisa may gikuan na nga wala man ko mag-order na. Mo kay nakakuan mo gisunod lang Pilomena Tapaw, Rose Street Bansalan. Hindi wala ko magkuan na. Tara. Ang Wala, akong anak. sulatan na ni ma'am. Diri mo daw sa para sa mga bitana. Itaod na mo ugma. Mao nami diri karon pasidaan lang. Magdaw na ka ba? Kanang Oh no. wala ka nag-order ma'am? Wala ko mag-order na. Kisa man lagi ang kuan na kisa nag-order. Pangalan man nimo ma. Imo pala pangalan mo, Pilomena. Mag-order na ko sa man may magkuan. O anak mo no? Nagani kay mi diri karon kay magkuha lang mi sa i-down. Pwede man ka wala bayad. Mag-down Down lang, sir. Mag-down lang. Kasama ma'am? Dili ka ma'am? So wala di ka nag-order ni, wala ka nagsugupot sila. Kisa may nag-order na nang wala man ko mag-order na. Wala di ka order? Wala ka kahinumdum ma'am nga dito man ka sa amo ang kuan adtong sang adlaw. Asa? Sa kuan ma'am, sa matindahan ma'am, shop. Siya sa? Sa glass ma'am. Ha? Sa IM glass aling aluminum. Wala ko maglakaw-lakaw nira ko sa balay. Ay, sa man nga gipato mang sukod dito god, gisukod sukdan na rin ni mo tin bintana. Ay baluan na oy. Na basta kay di ko magkuha sa Ay, dali sa ma'am. Ali sa kadali. Siguro may ani ma'am. Basig na scam yan eh. Ha? Basig gihatnan mi kuan to ba mga kuan bitaw? Listahan, lista man god ang sukod ani ma'am gihatod sa mua. Nagipanin mi diri karon among tanawon. Wa ginaari diring nagsugot sa bintana. Naman ko diri ma'am ang sample ma'am. Ali sa ko tanawon ma'am. Dali. Wala gyud ko na do. Wala di ma'am. Sige, wala man ka. Uli na lang mi ani. Pero ipatanaw sa namo ang sample na diri. Ha? Sample sa mga glass. Dili ko tanaw kay wala man gyud ko magkuha na. Bahala di ka mo kuha. Wala ko kay dili wala balay. Para apot na mo ani mi karon. Sige lang. Tanaw lang mo may bayad. Muangay ka nang sa mina. Saan yung mga anak mo? Apo. Ali, tanong saan na to, ma'am? Kadali lang. Bayad ma'am. Tanawa sa kay man Nasi mo mo. Sinini na ko na ni. Oh, kaysa na ko di tanawa na para Kapit kana ba? dia. Tana, mama. Tanawa dia tanawa. Atras na kami, ma'am. May go ka, ma'am. Eh, ma'am. Surprise! Happy birthday! Sako pa ka? Dili na. Really na. Salamat. So, wala dyan yung nag-order, no? Wala. Wala yun. Happy birthday to you. Ayan na, ma'am. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Awan na. Gusto na. Happy birthday! Salamat. Message nagka. Diyan lang sa ma'am. Kabalo ka kinsa nagpa-deliver ani imong glass. Kinsa kabalo ka kinsa nagpa-surprise nimo. Ang akong anak. Na siya yung message. Taon ako Basa na. Ana lang siya ma'am. Happy birthday sa ako ang inahan sa kanunay panabang. Mahal ka namong tanan. Ayaw sapot-sapot ma. Birthday nimo karon. Unta, daghan pang birthday ang moabot nimo. Happy birthday. Birthday wish ni mo, ma'am. Mama, ulang gyapon. Unahan guwapa. Salamat lang. Mayong panglawas. At ano ang mga problema na tapsan ng yapon.
ikaw, hindi na magpulbuon. Stress mo, makakuhaan ka. Sabi na imong mga apo, dira. Ato na? Para dakan pang birthday nga mo, apo. Sabi yung mama. Away na kay lagi. Kaya ko, nagay na siya ganun nag-prank. O, apo. Apo, dali Ay, apo. dapat maghatag og kuan birthday wish. Ali diri. Sige na. Bitbitan na lang ma'am kay mato sa cake ma'am. Ali na. Oh, ali diri kay nakapustura. Sa may birthday wish nimo sa imong lola. Birthday wish sa kong lula nga. Marami siyang may kinabuhi sa may kulawas sa Ginoo. Para magsuot. Dugay-dugay pa akong makuha sa kong lula nga. Salamat na ako sa ito iga. Wala. Hoy, mga apo, istorya mo dire. Uy, babae. Dali. Request ni lola o dili daw. Bro, laki ni ma'am. Oh, isa kay bagula man gud operahan. Sige, pasunod. Ikaw, sir. Hoy, ay kambal, kambal. Ay, kambal yun, Oh, kambal, istorya mo duha. Oh, sige, ang kambal daw, kambal. Request si Lola. Mama nimo. Sige na. Tulya na ako. Istorya mo dali, baik na. Mga ignoy kay mga tawaran. Sige na. Mago Diyan sila. Ulag yun. Sige, so ikaw na lang ma'am. bibe. Ikaw daw. Rinseo. Kanang lula pinakos din kayo. Kaya dili may magkita. Marami akong laki na kanya akong lula. More birthdays to come la. Salamat. Ilak na si Lola. Lagi, lagi. Ikaw be, istorya be. Oh, ikaw ali. Istorya ni Lola, dali. Istorya ni Lola. Tayo may kasuke. Buutan na pagkakain ko ha. Birthday la. So ikaw ma'am sa may message mo sa iyong mga anak mo. Magpasalamat ko sa aking mga anak nga niya po din tamo ko ay nga ang puta sila nga tagaan pa kung may lawas. Always. Labi na sa tuas layo. Minsan na ba? Ora. Nya mahilak di ay. Okay. Okay. Nya nag-request na ba sila nga mosayaw daw ka? Na. Ang apo na lang daw mosayaw og kuan TikTok. Ay, ikaw. Ano man daw ang apo? Rinse. Rinse ang si Bibi. Rinse. Sayo, di mo Nakay, tanawon na na ni. Sige, tanawon ni. Wala na, isa naman ang cellphone ko. Kaya, we. Sige na ali dire dito. Sige na. Sige na sayo na. Si Lola ba? Kanaw. Si Lola ba? Pero, Iba pa na yun. Hoy. Sige. Usap. Okay Lola. Sayaw lang. Dili ba? Oh. Bebe. Hoy. Skidi. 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 Happy birthday. Skidi. Skidi.
Meski di